Good morning guys. Si Nanay Basing ni manahi ko karon guys og uniform sa mga maestra katong gikan sa Lunes, Martes, Miyerkules ug Huwebes. Mayang tahion. Unja guys. Nakatabas naman ni enjoy na naman ko magtahi kay nang gitabas gahapon. Palihog kong tanaw ninyo guys na mauban niyang pagtahi o koreksyon nila man po kunin og na ay mali sa ang pagtahi na guys sa hanang isugdan butangan anin ako guys ang butangan o glaze diri sa bakos.
Good morning guys. Magtahi ko pang Lunes pero nakatahi naman yung gi-vlog sa una ning ang Lunes nga teacher's uniform. Pero wa man gud balik-balik man gud ning mga maestra sige magpatahi kalanlain og kalanlaing maestra magpatahi diri wa man koy laing ika-vlog kini ra man pagpanahi. Mo ni nga ni ana nahi na pug ko ginapunta nga inyong tan-aw ni hang vlog nga nanahi magoy laing kapangitaan og kwarta guys maura man ni guys usa nang hinaot lang ko nga hindi kong inyong tan-aw maghang mga vlog na nanahi. Labing paitan ning watay kameraman. Banhar ba na yung makina guys? Sa likod guys, kinahanglan tahi tak sa likod.
guys, dito sa almond is 13 and a half ang circumference, leg circumference. Almond is 17. Ano guys, bulsa ni guys. Saliat sa kudang guys kay mugto na. Kaya dengag ko magluto kung sudan kay to'y nagtrabaho. Sabay paitar ba rin dengagan kay kahoy. Buling atong kamot. Luto ko paliga guys. Maraming masutang ito ng itlog. Ay, mama. Hindi. Kinalagay mo gamiton? Libre, kakiinin mo. Libre, kakiinin mo. Nay, baitanin mo. Siyempre, niliwat na ko mo. Ako, sukwan ako. Di human kuya. Assignment. Samad po ka asa. Diba na eh? May da pa? Picture lang. Ganito lang pala gumawa ng Unlan. Dali lang ang pera nito. Nagkatong lang isa. Katong palit sa bali. Sud naman ka to. Kanil noon. Sayon. Vlog na si Baby Love. Of course, I am. Of course, I am. Hello. Hi.
I am watching you. I am watching you. Thank you for watching. Thank you watching. Papaganahuman. Thank you What's up? for watching, guys. Thank you for watching, guys. Off na. Ito ba? Hapag, anak, videohan. Wala ko katawag be. Tapos na. Inuul naman ko. Tama na ka rin na picture niya. Ito maglingkod. Ako lingkod dun. Kung dari. Nang picture dari. Nay! At isa ka. Kanina na. Saan man? Tabon. Nay, diba na ko lingkod dun. Wala to bantayan si Kindoy. Nay, Sige na. Aliban na niya. nay, kinsa man na res. Kadang ko Ipatahi. Ha? Ipatahi. Naman na, kinsa na ganun na. Ma'am? Yan ni Nay? Tanawa sa nang imong di. Kung anong tunong ba? Nay. Nay, tara Another one is finished. Another pillow. Done pillow. It's all finished pillow. I am soft. Look fresh. Here we put it a pillow. Maani ang mga akuan. Alay na human. Oh. Kaning sila naaping. 5 pieces lang. Kapalit na na. Ayok.